Hey, may adlaw ni Mahala no. Kung nakabantay mo, grabe mingaw ah. Oh. Mingaw din mo ni ang Japan. Safe kaya ano, mingaw mo din kayo. Kani ko na akong gipuy-an ko nago ko sa kanang Saitama. Ang Saitama doon sa Tokyo. So imong kan dapat daghan mo tag tao dire, pero wala kayo tao. Kanindot Ana nangatol ang ulo ba. Pila ko marag daghan gani kuto. Dugay gani kuto dire ng puyo, dugay ko sige pangatol. May pay tuon, di ka makuyawan, magabian ba? Eh, safe man ang Japan. Karon hapit na kumabot no nga, karon lagi magpatupi na jud ko. Grabe nagkakatol gid, ngatol na. Panahon na gid nga kaning mga kuto. Angay na nila relocate. Angay na nila pahawaon. Sigara na nila. Magkagikan sa pagtuog nako anto ni mata yung trabaho, tingil pangatol kong ulo. Nga maligo man ko kada adlaw. Nagaingon ko murag nanaghan gid mga kuto diri ba, murag nagauyon gid lang akong gigamit kay shoulder. Punta nga ini ko magpatupi ba nga. Mga taganaw ni ko Tiolo. Paula Belino. O Martin. Mahal kay patupi niya, man ora gyapon naw nga.
medyo mahal din ang magpatupi rin, no? Kaya ako nabayaran ganiha 2,000 kapin yen. So ato i-convert sa diha ang kwarta sa kuan na Philippine money. Mabot isang mga kalibo jud kapin yun. Mahal bre. Mao ring kuan ay mahal kay shampoohan ko kuan ang conditioner. Pero kay magtupi kita na ko akong naong. Mura man gyapon akong naong. Inod kay Japan, limpyo kayo, no? Aji hugaw. Ha? Mga bari sa Japan. Di kayo magbahay do. Ang inyo lang mahayan, ang inyo lang trabaho bro. Well, depende naman ang asa ka mabutang pero wala gina, survey na gina. Ya, kami nasultihan man mi, okay naman ang trabaho. Okay man ang lugar, no? Ako rin nagbuhay ko eh. Tinighanan. Ang kuhan naman rin, mga tao, marami kayo masakyanan. Hira rin kayo makakita kuhan, maglakaw ba?